Magdiayong senior citizen sa Bansalan, Davao del Sur, patay human gibunalan og bato ug gikawatan sa wa pa mahiling mga suspetsado. Samtang babaeng negosyante sa Magsaysay, Davao del Sur, gikawatan na, gipaso pa og sigarilyo sa mga suspetsado. Ani report ni Argil Relator. Patay na dihang nakaplagan sulod sa ilang panimalay sa barangay Kinuskusan, Bansalan, Davao del Sur ang magtiayong sila Evelinda gumapak 60 anyos og Modesto gumapak 66 anyos. Samad sa ulo ug liog ang nahiaguman sa magtiayon, human gipang bunalan matud pa og bato nga mao'y hinungdan sa ilang kamatayon. Pagpangawat ang ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa krimen, sanglit na wala ang kwarta sa mga biktima nga 4,000 pesos. Wala man nagilungkab sir kay wala may force of entry, nagsiga man ang suga sa balay. Muna makaingon mi sir nga kailagid nila ning sulod mo na nga tanaw siguro sa mga suspect mahilan man sila. Ilan na lang yung ipatay sir. Samdan sab ang maligyaay og isda nga si Harchet tungal 30 anyos human gipusil sa nagpakaron ingnon customer sa barangay Tubod sa Bansalan gihapon niadtong Sabado. Personal nga bangi ang ginalantaw nga motibo sa maong pagpamusil. Nagpahigayo na og hot pursuit operation ang kapulisan batok sa suspect. Dami balita nga taga dito na ato sa Kinuskusan ang kwan giadto na mo sir. Ato ginamo para madakpan na mo. Pero sir so far nakaikya sila sir dili naman na makitaan wala na lang sir. Amo ang buhaton na sir. Regular filing na lang niya sir. Sa lungsod sa Magsaysay, usa ka 25 anyos nga babaeng negosyante ang gituli sa tulo ka mga suspect sa barangay Barayong Biyernes sa Udto. Sumala sa kapulisan, base sa saysay sa biktima, nagbaktas matud pa kini aron mangolekta og kwarta sa iyang buy and sell nga negosyo sa bugas. Dihang kalit gikuha sa mga suspect ang iyang bag nga dunay sulod nga 50,000 pesos. Apan una misibat, gihubuan matud pa sa mga suspect ang biktima. Hinungdan nga, underwear na lang ang suot ni ini. Nakahiagom sab og paso sigarilyo ang biktima sa dughan ug paa ni ini. So para sa karon no, continuous pa among pagmonitor ng mga suspect kasi dili wala pa yun ni identification sa mga suspect. But then may mga ginapag-aralan po regarding sa background sa biktima. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.